Gimando na sa IATF ang mandatory nga pagsuot og face shield dungana sa face mask matag mogawas sa balay. Ang usa ka indibidwala sa tibok nasod ang monglakang gikalipay sa Health Department sa Davao City. Sanglit makatabang kini aron nga mas makontrol ang transmission sa COVID-19. Ani ang report. Kung kaniadto required lang ang pagsuot og face shield sa mga malls, enclosed places ug pang publikong sakyanan. Apan karon, subay sa gipagula ang resolution number 88 sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, kinahanglan na nga magsuot og face shield sabay sa pagsuot og face mask ang usa ka individual kung mogawas sa balay. Tinguha sa mong lakang nga mas makontrol pa ang transmisyon sa makamatay nga COVID-19, ilabi na karong holiday season. It's an additional protection para maiwasan po ang surge. Lahat naman po ito, hindi ito re-require kung hindi po makakabuti sa ating kalusugan. Gipakita sab ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang tamang porma sa face shield nga kinahanglang gamiton hasta ang tukmang pagsuot ni ini. Malian, hindi kayo papapasukin sa mga malls at saka pag lumabas kayo sa bahay na ganyan lang ang suot, bawal po yan. Ang kinakailangan, full. Yes. Gipasabot sab ni Secretary Roque nga dili dugang gastos alang sa mga Pilipino ang mong resolusyon. Sanglit, dugay na nga ginagamit sa mga tao ang face shield. Ubusab sa gipagulang memorandum, circular number 2020-0345 sa DOH, anaa lamang dapat sa 26 hangtod 50 pesos ang presyo sa face shield. Dini sa Mindanao, mamahimong dugangan ang SRP niini og 5 pesos. Samtang gikalipay sa Health Department sa Davao City ang gihimong lakang sa national government. Labing maayo na siya kung mahitabo na kay tungod para atog yun ma-prevent no or mapungan ng atong transmission sa atong COVID-19. Kahinumduman nga una nang gipagula sa Davao City LGU ang Executive Order number 65-A kung ang pagmando sa mga empleyado ug mga kliyente sa mga opisina ubos sa City Government of Davao ang mandatory nga paggamit sa face shield ug face mask. Mandatory sabang pagsuot niini sa mga pribadong establishmento, palengke sa mga lugar nga dunay government-initiated meetings o critical government services ug sa matag kampo ug sa police stations ubos sa Davao City Police Office.